klaro tong pormaha to, disgrasya to ba. Magara-gara lagi sa motor ba? Sa to. Ano to? Dapit. Kuy to ara. Hala. Kuy disgrasya gyud. Basta magyaga-yaga impas lagi. Kuy dara oh. Da nagbuilo-builo mang. Saan ate? Kato na nagbabuilo-builo ganina? Pakusog ko dagan. Kuy. Oh, Na. nasuksok dito, guys. Ganina rin ate? Bagway pa, Pastilan. guys. Oh, Guys, basig kinsa nakailaan ni nga nara ang motor guys. Oh, yung plate number 42. Nakamiyo. Uy, basig tumboy ni kay nakamiyo man. Uy, nahaybo na ditso gid siya gid. Naglihok pa ni te. na, nagliyok, tinga-tinga na. Hala. Live Sir? tayo ngayon, live. Sir. Live Hala. Uy, po nagkurog tayo. yun siya. Guys, basig kinsa nakailaan ni guys. Mo na yung naong guys. Oh. Naka-identify ani nga kuan. Alam, klaro pa magi kinaka-helmet, sir. Sir. Tabang sir. Okay. Wala, pasensya sir, di jud makatabang sir kay nag-video ra gyud ko sir. Sige lang kay nag-live man ta sir, basig na ay magkakitaan ni sa live karon. Basig na ay mag-rescue diri. Ay kaluoy in town. Ay, sir hubog ka sir. Tabang. Wala. Huwag Ti, ambulansya, tabang huwag daw, ti. ambulansya. Di mo ko makatabang ti kay nag-video maguguti. Ti basig na kay kuanda tawag og ano ti. Nawa, ko'y load. Ti kaluoy inyong motor. Oh my god, awa ampoy. Sir, okay ra man imong motor sir, ikaw sir. Sir, so pasensya ka di mi makahilabot sa mga sir. Magulat lang mi sa rescue sir ha. Tabang sir. Okay. Ayo. Okay, sige lang sir kay live banta karon. Live banta karon sir. Tawag kay Way Guys, live ni karon na sa Purok Santol guys. Nay na disgrasya diri guys. Basig kasi nakailaan ni dili ko makatabang guys kay nagvideo man ko. Di ko makatabang pasensya kayo. Na diri Purok Santol. Karon lang gyud baguhay lang gyud ni. Live ni siya live karon. Tara guys oh. Tara oh, na disgrasya lalaki. Di man siya hubog pero nakamiyo. Ambot, naglibog kay tumboy ba ni or lalaki mo pud siya. Guys, tabang guys. Nataligsik na ba ya? Yeah. Sir. Sir. Tabang Sir ha kay hapit na ang kuan rescue. Nag-live na ko sir basig daghan naman nag-share. Tignan mo makitaan ni. Imong motor sir, okay ra man sir. Way ambulansya ni abot, way ambulansya. Uy. Ari ang motor guys. Wa ampoy damage siya motor guys. Nakuan lang na ditso ko rin siya ba kay balas mo diri good. Okay. Lapok pud kay ulan-ulan ba. Darang lugar oh. Purok Santol. Sir, relax da sir ha. Iglihok sir kay basig na kay bali ba. Nagkurog si sir. Nagkuy, migay kay buhi pa. Sir, tagasa ka sir. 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 Kuy, pastilan. Trabahoan sinsa kayo. Nangurog man ko Guys, basig kinsay nakailaan ni guys. Dara yang naong guys oh. Share sa dinyo, Oo, share. pa-share ti. Ano da ti? Ti ha, nag-share na ka ti, nag-live ka. Humana, nag-live ko, nag-share na nako. Pastilan, nangurog ko Dugay pa man ang ambulansya. Guys, basig kinsay nakailaan ni guys. Dara siya guys oh. Dili jud ko makatabang sa iya ha guys kay nag-video magugo. Kay umutabang ko sa walay mag-video. Walay mag-share. Naluoy jud ko siya guys ay nagkurog na. Dalian ninyo guys. Pakuan mo kay para basig mabuhi pa ni. Yeah. Uy, patay lubat pa jud ko. Uy, hala nagkiri. Uy, lubat. Yeah. Yeah, relax lang ya kay na. Lubat ko yan, mubalik. Pa ang ambulansya. Te. Uy, nagkirig-kirig. Agoy. Na, lubat ko sir. Balikon lang ka na ko sir ha. Kay, lubat ko sir ha. Hulat lang sir. Kay naim. Agoy. Hala, patay. Patay sa te. Patay. Patay gid. Empat. Patay gid. Wala ka hulat. Anong pakusog padagan lagi? Sala ninyo guys. Kay dugay kaayo mo. Kabalong nag-video ta dire. Dili ako aning sala ha. Dapat kamo. Kay kamo ikuan diha. Viewers. Dapat nagkuan mo. Nag-share. Pero na. Nakutluan na sa kinabuhi. Sir, tama na sir. Tama na sir. Sir, tama. Kaiga. Sir, kay sobra na. 4 minutes na sir.